Okay, kay sunan may adlaw ka na itong tanan, kumusta ka mo? Ano yung sabi niyong alagad si Kangina Jefron Morales? Asap kita, always say a prayer mga kaigsunan. Importante kayo, unahon tabo panalangin sa itong labaw magagawin. Lord, thank you kayo sa mga grasya ng imong gihatag ka na mo, matag adlaw. Thank you, kay Lord, okay? Ang ato karong suwatan po may ato manon, no? Dito maglangan. Usak kini ka babae yapon. Usa ka babae nga magpatago lang sa ngan nga Lilia. Kini gibatan ng tugduwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunon, ang atong sender si Lilia. Kini akong problema bahin ni sa inahak na kong bana nga murag siya na lang perfect ba? Magkalagot kaayo. Arong inyo kayong masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Panahon na para magsaya. Forget mo na ang problema. Pa-dance-dance para sumigla. Rock and roll hanggang umaga. Wako type ang magpa-cry-cry. Type ko ay todo bigay. Kaya join na lang kayo. Let's all have a good time. Ay, magsigig pa badlong di aday. Naunsa ka na, Jigs? Kita ka gubot gyud ha? Ikaw ay sig pa badlong ni kanta mo ka niya. Nakadao ka na mo kanta, wapan. Apa dia? Ay, sa pagtumag, amateur ko diri. Amateur singing contest ni. Dahil mo kanta gali ta to siguroon nga kadang kuan ba di ta mawawan ba kay tan-aw na to nga mura saba-saba mo ta atong kanta-kanta don pagilom-ilom lang na taon diha para way sapa. Lasa. Hala, uy, ikay hilom diha. Ikag magkanta-kanta ka, nagtuloy ka, di kaya bag di ay. Tuwa ka, Ay, hilom ka. makikontest man noon. Ay na lang, Contest ka? ay na lang, chicks, di ko makikontest, kita-kita ra. Ay pagpanghambog, ug ayaw pangitag bikil ha. Kay kinira bang kumo na ko, chicks, wara ba gini batasan. Ah. Kung ang imong kumo, walang hiya, kining ako, wani batasan. Unsa man, magsangka ta? Kalba lang day, kalba lang day. Bagay ba ta? Aha! Ngano ka, Mari? Bisapot man ka? Hanggaw ni chicks, ngitag yung bikil ning kanahan. Ngano man? Hapit me, magbagay ganina. Bagay ha, bagay. Sakang rabi sa kong uoy, lagutag na ako. Noon sabi at taong ka, Mari, uy. Padaw man ka ng imong bana, uy. Pasag di na, uy. Dili mari, uy, pasagdan ko taon. Naidagway anak, kanahan kinandako. Mura siyag siya ragi sakto ba? Ha, awa lagi ni tawhanan ako. Ay, Mari, imo tao ng bana, uy. Pagsabot-sabot ang good mo. Asa, Mari, itong inyong gipanumpaan pagkasalin niyo, bi? Dawa, toy, ayong kasala na mo, mari. Ngano man? Napugos na ko adto. Unsaon, iburot naman ko. Maoy, laki. Pero, sige lang, good, Mari. Basin matunahira na inyong pagpuyo. Patas ilang yun ang imong pasensya, Mari. Ako bitang bana, ingon man ana sad, Mari. Ay, nyon sa may gusto ni mo, mari. Ilistag ba na? Bungot sa itoy. Nyaari na lang ko, Mari. Sige, mari. Sa Sunday na lang ta manuro kay daghan. Kay kog buhatunon sa drone. Oh, sige, way problema, Mari. Sige, bye-bye. Ay. Oh, naaga mo ko ready, ha? Nani de bisita? Oy, pre! Pre Jigs! Musta ka, pre? Okay ra mare, okay ra. Kining nialagi ka. Oo, kay wa man ko dito sa amo. Sige, Mari, aris ako. Sige, bye-bye. Oh, ano to day? Gisapo to ha? Che, ambot lang ni mo diha. Oh, andun di sila sa problema ni nila. Ay, pagkakidot pa eh. Tungod sa batasan ini akong bana, nawagtangan kog maayong buot ani niya. Di ko ganahan makigsulti niyag dugay. Mura pag musurok akong dugog magkasulti mig dugay. Unya, Day, lakaw sa ko day ha. Day, lakaw ko. Adto ko ila pare di koy. ay da bahala ka diha. Uy, lakaw ditog asa kang impernuha pa ingon. Che. Mama. Bajigs. Kanabang Ukraine o Russia, Bajigs. Asa man gingilngig ko na nila, Bajigs. Naunsam, ikaw mo ba? Layo. Bahaw kayo mo sa balita, ha? Ay. Bahaw kayo mo. Wag yun may mga update.
Olvida. O saman, ha? Pero, magubat na sila ba? Asa mo kayo pustada na? Nay, ha? Paminaw mo, ha? Kung magubat ang Ukraine o Russia, pildig yung Pilipinas. O sa klaro ni mo, oy. Tinuod bitaw na. Tinuod bitaw na, ha? O pildig yung Pilipinas, kay kita'y usa sa maepektahan tao na na. Kay og kita mo ilang baong makaluluoy ano ilang gubat. Kay ngano. Kung tanari ko niyo ngano. Ngano man. Kay wa man tay labot sa away. Bugo sa ito ni mo. Yak, mga bay Jigs, ay. Wa man kay klaro. Sa, way klaro kung taon abi ninyo, sultihan ta mo, kana ako sulti ninyo. Mura ra mga binuang ba, pero mo na ilabing tinuod. Kita mo ilabing makaruluoy tungod kay. Wa man kay labot. Sige, ikaw lang, sige. Good, very Ikaw lang, sige. Okay. Pagdungan na mo doon. Inom lang ko. Okay, very good. Bright lagi yun mo, Ang yun mo, ha? pangutan na ba ba? O asa man kamulaban? Sa kung magubat ang Russia o Ukraine, asa man kalaban? Mga tol, paminaw mo, ha? Minaw lang ko. Pananglit, ako sa imong tanan ninyo. Kung magubat ang Ukraine yun ang Russia, asam yun mo. Ako are ko Russia. Kaya ko mo nang nasod. Ligon kayo na Russia yun. Okay, sa Russia mo. So, ingunin niya ang senaryo, ha? Inigubat ron sa Ukraine o Russia, naa ka sa Russia, naa ka dito kay Star. Sige nang gubat. May bomba na ang Russia sa Ukraine. Bang! Unya, may baos po ang Ukraine og bomba nga to sa Russia. Pag bomba sa Ukraine sa Russia, nabungkag. Unya, kita, kay ikaw dito man ka, maapil sa kagabungkag, ha? Pagkabungkag ni mo, lagot imo ang lagpot imo na duha ka kamot, malagpot na ha. Pag lagpot sa imo duha ka kamot, unya sa mo duha ka di lagpot sad. May gani kay wa maapil ang kalagpot ang imong So lipay ka nga maapil ka gabungkag ng imong okay ka? Binuang sa di ba oy. Malipay pa ko na nga na ko itiil og mga kamot. O nalay na bilin. So mo na diha. Bisag adto ba ka sa Ukraine, posible nga magyapon ni may tabo ni mo. Kuyaw, basta malagpot lagi ng ni mo, ginaud ka lagi. Bro, patay kaya po Sige, butang tanga, di ka mamatay, mabuhi gyapon ka. Unya, gusto ka nga mabuhi, nga wala kay tiil, nga wala kay kamot. Ganahan ka ana, ha? Di ko. Oo na diha, di ba di ka ganahan, ha? So, sige. Buhi ka bagani, ana, di ka gusto may tabo na. So, unsa magkaog mamatay na yung kag maapil kag kabungkag, inig bungkag sa Rusya, ha? Hak ba ni oy? Ang nakapait, ana, no? Kay wa kay labot, dili ka taga Rusya, dili ka taga Ukraine. So, nakasabot mo, ha? Wa Dili kay ba? labot, pait kayo. Biliban naman din mo. Ikaw niya po sulti ba? Ikaw niya po sulti ba? Sige. Ay, alam mo, glalis ko. Minaw lang ko. Sulti, sige. Bilibagi na ako ninyo. Ikaw sa sulti. Bilibagi. Siya na lang, sige lang. Siya. Nakasulti naman siya, biliban ni mo, Bejig Soy. Kung wa kay utok, di mo masabtan akong gisulti. Pero, og inyo mga masabtan, buti pa sabot, may utok mo. Okay. Lamat ka ba ya? Kaya ako, di dyo ko buto gawa ko'y utok. Na, agad. Kaya ang doktor na ko mismo, misultig yun nga na ako'y utok. I-cancer. Abo mo siya ito kakakindon. Uy, Jigs, unsa naman sad ni? Manong gikuba man nimong kural dire? Day. Sabok pala na ako ni guba, day. May bati mo din pagkakurala, day. Gawas pa. Murag gamay sa mga itong lugar taon. Ako giguba itong kuralo, di ba? Dako na kitang lugar, di ba? Ha? Ginoo ko nimo, uy, Jigs, uy. Nganong moingon makagadako atong lugar sa diyang giguba nimo ang kural? Di tinuod, tanawa, di ba dako na kaya itong lugar, ha? Abuti na itong pananaw suna, di ba? Sabo ka diha, uy. Asa man taon gibutang nimo imong utok, uy? Anong taon? Lood sa mga naman.
Uy, nganong moingon man ka nga dako naglugar ang atong bay? Nagtuod ay kang ato pa na din dapita. Nayabag naman ka, oy. Ang ato diha ra kutob o diha ra. Mo bitong gikural na para mahibaw ano ka sa kutob ang atong yuta kay diha ra kutob. Imo hinuong gikuba. Haskawa gid mo kutok, oy. Ay, naunsa ang taon ka. Ang ako ba nga mong gawa itong pananaw tungod kay dako kay atong pananaw dito sa unahan. Dili na pingkot atong pananaw. Dili na pingkot atong lugar. Asa man taon gibutang ni may mong utok, oy, Jigoy, oy. Naibaw ka ba kung sa'y purpose anang kural nato, ha? Naibaw ka kung sa'y purpose, ana? Ito ba'y purpose na? Gibutang na diha ang kural para sa atong kasiguruan. Nga way makadali-dali og sud sa atong bay, ilabi na panahos kagabion. Unya, proteksyon na sa seguridad sa namuyo aning baya. Unya, imo na hinong gikuba. As kang yabaga ni mong utok, gid, oy. Hindi lagi. Sa dublihon, maraming mong kural niya. Kung ang tao nga nautan mo, surgyo sa inyong muang bahay or sa inyong kural, masurgyo na. Way labot, no? Sumaon sa manintabo atong digang mo case, be, ha? Ha? Unsa man? Porti man taas ang kural ato ilagit. Pero gusto ko gyapon. Patay gyapon. Mo na dito. Ambot mo, Jigoy! Ambot mo kung sa'y utok ni mo! Oh, dahil. Ambot! Makalagot gyud kay niya akong bana kay di gyud papiri ba magtuman gyud iyang gusto. Giguba gyud niya ang kural. Tinuod murag di dako ang tugkaran pero kuyawan na hinuon mi nga magabi iba kay wa na may kural. Unya. Pag-uhan jud ko ani niya da. Murag di jud ko komportable nga wagi kural among bay. Ipakural ko nigbalik. Saan? Kunahan ni bayan na eh. Huh? Saan ipatrabaho rin niya? Rion ganyan ako, be. Toy, day! Unsa man eh? Unsa man ipatrabaho ni mga ng mga tao din, ha? Kinsa man ang ipatrabaho ni mo di, ha? Ako, akong pabutangan og kural ang atong bahay kay murag ako'y nag-antos aning kalakihan nimo da. Day, binuwang naman sa ni mo ni. Gipagguba, bigla ko niya imo ni. Utang ang kural balik. No? Tungod kay di na ko mahimutang ini kagabi dako, murag feeling nako may makaso dinis ato nya pamatyon ta. Hilom diyo din. Unsa ko ba ganina? Na to sa sira sa uban pa na asa ba to sa gawas? Sila na. Unya ako, wa man ko maanad ana. Oh, basta pupulihan na sila. So ba di ay ipatiwas ko na. Gusto kong mahumana. Pahimuan ko gate kaputaw. Hawa mo diya. Undangan ninyo. Uy, Undangan na. si Jikoy man na. Oh, giko pa magilin na ako. Kanahana ni tawhana, di Ayaw. pagkasaban ang mga panday ay Unsa? gipapauli ay Papauli karon mo! ka lang gyud ba? Sige, Pamauli mo! Unsa? Unsa man ni binuangan Jikoy? Siya binuang. Ako gipapauli ni mga kanan. Ano gipapauli mo na nimo ha? Gibayran ko na na. Basta papauli, ana. Pamauli mo, pamauli mo. Oy, Ay mo pa mauli ha, tiwasan ninyo. Ako'y nagsugo ninyo, ako'y nagpatrabaho ninyo. Tiwasan ang inyong trabaho. Ay, so, sa ilang ay, lang iso, bida, ipamuspos na mo hinuod, yap. Pamauli mo, ha? Subo, di mo kasabot. Ako'y tagiyan ni Baya. Ako'y magbot. Pamauli mo. Tiwasan lagi na ninyo. Pagpagay sa mo ni ay. Pagpagay sa mo ni ay. Bahala mo ni ay. Bahala mo ni ay. Nauli gid ang mga panday kay nahadlok si Jigs. Pero tinakong laguta. Unya, Day, lagi ka mong sukad. Ngaon ta. busog pa ko. Wa pa ko gutoma. Kung gigutom na kataon nag-imo. Ano ko, gisapot ka? Unsa mas tan-aw nimo nalipay ko? Day, Ay pagtuo ha, tungod kay ikaw may padre di pamilya, ang imo na lang yung pagbuot ang matuman. bida sa lang istorya ay. Naunsa man ka, para man na nato akong gibuhat, gipadakanan na akong lugar. Ambot nimo, padakas imong mata. Suka dito mga unta. Kao dito imo. Sa mo kay kamot pungkol ka, di ka kamo musukan. Oh, day. Tungod sa kong kalagot, wala na ko tinggi ang akong bana nga si Jigs.
Unya, may abot ang panahon nga akong gikahadlukan kay samtang nangatug mi, pag mata na mo, oh, Diyos ko, Jigoy! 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 Ano ka, no? Ka? Tanawa ko sa nahitabo! Tanawa! Ano ka, oy? Huwag ka na batayan! Kunsa lagi? Tanawa ko sa nawa na to! Sakit mo sinawa. Nawa atong ref! Ha? Mao na lang akong giingon ni mo? Mao na ni gisod at ang kawatan! Yano na lang kay makasod ang kawatan kay wala may kural ang atong bahay. Mao na ni unsao man iniron. Ha? Ginoo ko, wa para ba to maimpas ang ref? Nagsige pa kong data to. Unya unsao man naron, unsao man ni Jigoy. Aw, karadi ka mo sakit mo dughan dahil nga ikaw at itong rib dahil na lang na misplace to ni mo. Wa gyud ko'y lagi pasanginlan sa nahitabo ang akong yung bana. Unya hangtod karon wa gyud pakuralis hanggaw. Mga nakahuna-huna ko nga mobiya na lang may aning baya kay nahadlo ko nga basig sudlon unya migtulisan ug unsaon pa mi sa sud. Sakto bang akong desisyon nga muuli na lang ko sa amo sa akong mga ginikanan ug pasagdan ako akong bana nga siya na lang usa? Unsa man og kamo ang pasultihon, Lilia? Good morning sa tanan. Thank you, Lord. Salamat kayo sa tanan ngay mong gihatag, Lord. Thank you. Mama Mary, salamat sa mga pagapo. Kay ang sender na ito karang adlaw, Si Inday Lilia, Ate Pres. Kaning, Lilia. kini wa siya kasabutan ni ang bana tao na Ate Pres. Ano naman? Ambot lang, ano ni nani ni ang bana. Gusto si ang bana, baka nang hamugaway ko no permi ba. Mao to nga, hamugaway nindot ay giguba ilang kural Ate Pres. Oy. Kay para kuno nindot ang taas og lanat ang iyang pananaw. Ang kural nila sa ilang bahay, iyang giguba. Kawatan nindot kay tanawa. O sa ilo tanawa. Unsa lagi, bantayan, gikawatan sila Ate Pres. Nahurot ang ilang mga hapit butang, gikawatan sila. Mauto nga ni Ana, yung ba na tao na Ate Pres nga, para dili kayo sakit atong dughang gikawatan taday, hunaon-naon lang na to, nga na misplace na to, libo. Pastilan. Hindot sa da. Ang mga ref, mga kuan na misplace, asa mo na rin, unsa, ipasan-pasa na, naunsa man tao, kay. Maayo re, asa ko no. Ikaw bam, unsaon man niya iyang bana bam be. Ikaw bam, namyo kay mga alaglom nga mga panugka diha sa ato ang mga panambag dinhi sa ato ang. Dunay ko bisultiyon be. Dunay usa siya mga pungutan na dadapit sa katapusan lan nga ingon nga kanang mupauli balang ka siya. O iyang biyaan iyang bana. Kanang naang inday sa dili pa una no, do na kiti paambit nimo ni ani nga to ang basahon sa The Book of Sirach chapter 21 13 ngadto sa 14. Nga matud pa dire kanang naang ang kahibalo sa usa ka tawo nga maalam sama sa usa ka suba nga dili gayud mauga. Sama sa sapa sa maayong tambag nga kanunay nagdagayday. Ug sa laing bahin, ang usa ka buang-buang adunay panghunahuna nga sama sa usa ka tadyaw nga buak ang iyang makatunan mawa lang dayon. So akong buton sabot nga kaning imong bana ang iyang hunahuna daw sana dohiraw o kanaway klaro sana. Nagduhiraw. Okay. Lagpas ba, lagpas. Okay. Una lugar sa pagpaguba sa kural. Pilay na gasto. Dako kay to gasto. Unya labi na Pagpaguba pa, ni gasto bigid siya sa guba. Unya labi na kung syudad lan kung magpakural ka di ba ambot na ka sa probinsya, di ba kinahanglan pa maka nag-permit? Oo. Fencing permit? Ang uban, wa naman. Wa Usa, naman? guba na imong kural, imo lang ipaayo. Oh, wa naman. O pero pananglitan o ka ng ano na lang nato na pero ang gasto lagi labi na Gasto gyud ka. Karon yang ipaguba kay para ang lanat siyang panlantaw taas-taas. So karon ingani karon nga nasudlan na sila og kanang mga hilabtanon, giaswat na ilang mga butang. Ngano man to pa? Nganong ipaguba bang kural?
Walang iya gusto ati pres nga lagyo abot iya pa na. Pagkahanggaw ba sa nawa? Ang iyang- Karoy pagkubal sa awaday dako kita gawan day. Ang iyang gusto nga dako kay ang loan. Dako, dako siya taas ang pananaw. Oh, lagi taas siya pananaw. Oo. Pero gina sa siyang asawa nga, nganong gusto magkagtaas nga atlanan sa tong pwesto, di haram yung kutob. Ah. Ano raman? Oo. Anya, di gikawatan sila ati pres. Ang ano? Kunya giyo siya imagine lang na misplace kanang ang iyang una pa kanang Latagaw lagi, way nung dan. Oo, way klaro. Way nung dad utok ka? Oo, kay kanang ang kanang mga butang nga ingon na ana, hinaguan ko na sa tao, inyo ko nang singot god. Nya Hinauna, sa iyo no lang kuan. Dili kani mahilabtan ta Goliath no, kanang makawatan ta masudlan tagbay. Di ka ako nahitabo man ako katulo ko masunugi katulo sa ko makawate sa ako nangingon dires kahanginan on the air man ta mas may pa kay masunugan Goliath kaysa makawatan Tinuod kag na. makawatan ka magsige makagunahon na kinsa may nikat-kat sa imong bay nga dugol raman kaayo mo Mingon ka nga, kinsa man kinakat-kat sa Imo, kumay? imo tali itong mga customer. Ay, kung unsa mo ko kanang kuan mananahe. Moingon diyo ka nga, ang amag taga mandaway may mga ani kay bungawat. Ato lagi nawaya kaliro ati pres gikawat gyud sa rato nimo bam. At Dang bahaw. Dang bahaw. Dang bahaw. Dagan, oni ko gigutom iuli. yun. Kaya pagkaubang ako sa container sa tubig, madaway ko giyohoy taon. Muto nga, pag naglung ako, ikaw nga, ay, mga kawatan, pangaon mo direct. Ikaw pag sa mga standby, hay man ba? Hanggaw ganun ba minawin? Kanang ayaw na siyang biyahe, dahil kanang ang iyang barawan ng iyang mga plano kay way klaro usahay. Ikaw may nagdadiha sa inong tatarong nga mga plano. Tarong uguna-una. Oo. Ah, tinuod na. Kay bisan pag inong tampungag iyang kural Goliath o kahoy lang o di ba kanang babuhair lang ang kanang pag kapila na may adlaw ros magpasuhol ka magpakural. Dako eh. 600? Nagali ako igagaw si 600. Yan ay, 600. Kana sila Rolly Rivera ati pres mga mangkyaw na sila ganang koral. Ilahan na hinuon tanan no, simento tanan pero 150,000 ila pa ngayon. dana, ilan Oh, na dana, tanan. tanan. Dako tingali kaayo. Dako yun nga mga area Correct, mga area. Ilang, Oo. sana hektarya natin pres ba. Pero may na eh. Okay na kayo na. 5 kansada ng 150 bukid pagali na. Ha? Mao. Nga, og ari syudad, kadako ng bayaran na nimo. 600 adlaw nya. Ay ko ingna nga usar ka tao imong pagubon na imong kural dugay kayo. Dugay kay Sila? mag-count pa. Dagan gyud sila ti pres. Ngay mga helper ana. Oo. Nga mag-count pa man ka sa haligi Goliath. Bawo lagi. Unyang ang Dali kondak kita sila helper. Pila na katao O mo ilang lagi nya sulan. pananglitan. Ibutan na to pananglitan ang kural ang gamiton kanilang buo sa kawayan kanang guod. Ah. Oo, okay ra. Karon pananglitag simento, di magmasa pa ka. Oh, dako lang gasto. Palit pa ka mga kabilya. Dako lagi gasto ba sa Oo. siminto. Mas may ito nahitabo na ako. Yan Ano naman. Sana ka Buhay ko ay kukurala. Ay kukurala. Salamat ang ginagating talaman nun. Kung ako ang paso, Tihon.